Uy, lam mo din, ay. Lam. Ayaw ron, lalo mo ron. Ron, ayaw ron. Lingkod lang kasi. Set, lam. Dede! Dede! Tapi ni! Dede! Dede! Ah, tayo. Oy! No! Tato. Naman lagi mo. Lulusiran sa. Sabay mo ako. Ata mo dyan. Siya. Ay, ito na ay, balik na in. Hihimer ako. Hihimer. Ay, man. Tadyak ka nung tikaron. Tadyak ka. Lahat. Oh. Ang takot nilas. Right. Ayaw ka ka. Wow. Bila kita ni dahil buka. Daya, tas mabaw, be. Yawan na. Yawan ko. Ano nila ito? Oh my God. Asa? Ano dahil? Yung gana ko lang. Ang ganyan ko. Yawan. Ala, sinilas. Sis, pagkatinin niyo po, Nevin. Ner, ora ka, Ner. Ner, aliya. At kasag. Iya, videoan. Iya. Videoan ang kasag. Ilat ka.